Shame campaign gawa sa kaso pakauwawan pagyud kadto mga negosyante nga nagpahimulos sa gayon sama sa pag-hoard sa mga produkto o mupamahal sa presyo taliwa sa nasinating krisis sa coronavirus disease. Ano yung report? Gusto ni OFAB Secretary Michael Dino nga pagkawawan ang mga negosyanteng nagpahimulos sa gayon pinaagi sa pagpublikar sa mga ngalan ini. Samtang ipaniguro usab ni Cebu Governor Gwen Garcia nga adunay igong supply sa bugas sa Sugbo nga mulanat og 3 ka buwan. Busa way ang ayang kabalakan ang katawhan. Gitigom ni Garcia ang Provincial Rice Control Council kauban ang DTI ug NFA aron masiguro nga makontrol ang pagdistribute sa bugas sa mga pumapalit. Ingon usab nini ang gihimo sa dakbayan sa Sugbo. Apan mibahan ng mga opisyal nga silutan ang mga negosyanteng mopahimos sa higayon sama sa hoarding sa supply sa bugas o pagpaburot sa presyo. Aduna say gahom ang mga local chief executive pagkanselar sa business permit sa mga malapason. There's an existing law nga mahimo silang ma-charge up to 1 million pesos gani nga penalty nga kung mag-overprice sila. We can, that's the authority of the city, to not to issue or to confiscate their business permits so they can no longer operate if they violate these laws on hoarding of prices of commodities. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.